Hello guys, may hapon. Welcome back. Hapon na sad guys. Lakaw-lakaw ta karon. Suroy-suroy, mag-jogging-jogging, mag-walking-walking. Hawa sa mga kolesterol. Deng, maglakaw-lakaw ta deng, exercise. Meng, exercise taming ta. Maglakaw-lakaw sa kading. Mana kang maglaw sa baboy deng? Pana, let's go na. Mag-soroy-soroy, maglakaw-lakaw. Magbaklay manok ni Alduin. Magsuri-suri na kita, maglakaw-lakaw, padulong sa ibabaw. Let's go. Magbaklay na, padung sa ibabaw. Abot ato sa unahan. Sorry, maglakaw-lakaw, exercise. Lakaw to guys, padulong sa unahan. Exercise. Morning cell site sa globe guys. Kani lomboy, karaang lomboy, dugay na kaadyo ni bata pa ko na naniham ang tud karon na agihapon. Kani nga daan padung ni sa Libertad, sementado na rin, sementado na karon guys. Sa una ga kuan pa ni wa pa ni semento alapok mag-uwan kari lomboy gihapon. Manay animatic pang lumboy sa una. Kana-una dik na maabot. Nadulong na ni sa kuan. Salop ang adlaw, sayop na ang adlaw. Kani hapit na ta maabot sa Napocor. Sa NGCP. Maabot NGCP guys. Hit na maabot sa unahan, padulong sa
sun is the sunset na kanang unahan na mo ng baterya anak may malunggoy sa una anang kanding dari guys napukor in the city kanding cute lagi na yung mga babies cute kaya pa isang papa okay mga din yung GCP balik ang tagbaklay guys para panington balik na sad balik sa akin guys la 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 sa marong kalanggam ha kukuk agang na elementary yun la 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 welcome guys kuno kailan na na hi hapit na dyan maabot Hoy! Anong tubig ko? Kailan natin halikuanin nila na. Guys, kano. Hello guys. Uli na po. It's time to go home na guys. Salamat.